Ay, tulog pre kay di ta kabantay og ngay mo aging mo. Kamu tulog na ng ulat na. Tulog ya pre. Saan na tapita pre? Ayo, dire lang ta, dire ta mo. Si Mare. Si Mare. Kisa na pre. Si Mare na ako. Si Mare. Dili na, inom na mo Mare. Mare. Nawag mo lagi ka. Ay, ayaw. Dili na, wag mo. Umbong na, Mare. Di nakatindog. Wala na, Mare. Di nakatindog. Umbog na yan. Bilay na ako. Pre, bilay na urot ana pre. Dila kalapan pre. Lapa kayo pala hubog. Sayang bayana na. Lapa pala hubog. Ubog. Ubog na kayo. Awa de kamang na. Wala na. Biyahan na to na kanya pre. Biyahan na. Biyahan na. May motor biyahe. Ito na motor pre, biyahan na to na. Biyahan na kami biyahan. Biyahan pre. Hey, kamang pre, kamang. Pre. Isa kayo, pasok ko pre. Kanan pre, kanan. Kanan badal. Pre. Ako lang. Asa? Tayo mo. Tayo. Ha! Oy, sakit. Sakit pre. Sakit. Sir, kali na sir. Sakit ba? Kaya sakay, sige, sakay mo sir. Masabi sakit na Pedro. Dili, dapat sa layo. Leo. Usa. Alam mo kaubang ng babae pre. Ha? Alam mo kaubang ng babae. Sakyan mo na pre, babae pre. Sakyan mo na kaubang ng babae. Sakyan. Sakyan. Dire kong babae sa kuan bay. Asa? Dire. Dire? Dire mo sa layo. Ale tangke man mo na. Dire mo sa layo. Ale tangke man na. Dire ka day. Tarong-tarungan ah. Dili. Kadali lang ha. Asa ka mo sakit? Lagi. Asa? Layo. Pasakya sa mare, pasakya. Smoke. Agay. Paginay ba? Paginay. Smoke pre. Karong mari. Ay mo pag-away dia. Paginay ba? Smoke. Agay. Ya. Larga na. Ay, driver. Sa Ang pingin namang babae diya. Larga na ma'am. kuan ka mari. Ano sa kuan mari para dili ka makuan. Mari, pagtarong pud ayo pabugat dito. Uy, Ginoo. Ngayon, larga na mo pre. Wa pagay ko ka paandar. Ako. Lihukan kay mo dia. Bago na pre. Pagpun ka mari ba? Pre, bago na rin pre. Kadali lang ba? Kain mo na Oo nga na na. Kadali lang ba? Bandara na. Ina, okay na dia, pre. Ma'am, ma'am si ma'am, sir, Si ma'am. Bakit na ba si ma'am? Ma'am. isa. Ma'am, pag-inay lang ma'am, sir. Awas si ma'am. Ma'am. Uy, ang sabi mo ato na ako ang ilo. Ma'am. Hey! Si madam mo, si madam. Ma'am. Si ma'am, si ma'am. Si ma'am. Si ma'am. Ang sagod. Hey! Dalan gud ni diri, nay mo agi diri ro mga motor ba? Awa lang mo dia sa dalan sir kay Amo ning dalan re mo ning lugar re mo. ay lang mo dia sa dalan sir kay dalan na dia sir ba? Asang kwarta na ako? Si kwarta sir. Kuhanin mo sa bulsa ma'am. Wala pa nagkwarta ni mo sir. Sir, palihog lang sir. Ayaw lang mo diri sa dalan gud sir. Ay, kumuti. Ako mayor na rin. Sir. Ayaw mo diri sa dalan sir kay Ayaw rin. Sir, ayaw mo dia sa motor ako sir kay sir, luoy na kay ko Ay, motor kailangan ba? din. Sir, luoy na kay ko motor ba? Sir, luoy na kay ko motor ba? Ay, nga na ako kauban. Sarap. Sir, Gaya ka? ay lang sir. Sir, Gaya ka? relax Ay, lang sir. kukuha na. Sir, relax lang. Relax lang sir. Kinsa, tesa sir. Ikaw! Botyak, matulong is dalan? Dalan rin?
Sir, kinsa ning babae inyong kauban, sir? Ay, Kainan igsuon yun, ko na. sir? Ha? Igsuon na ko na. Igsuon ni mo? Ah, Iyam ko na. gagawin ka? Sir, ayaw diya sa guide sa motor, sir, kay maligsan. Yan, tulog Sir. na. Ah! Ayaw diya sa dalan, sir. Pa. Sir, Ah! sir. Sir, Buwan mo ko rin mo, ha? sir, ayaw diya sa dalan, sir. Ay, Sir. Nakatulog na imong kauban, sir, oh. Sir, dili lang diya ka lang gini, sir, kay mulakaw ko, sir. ay. Sir. Sir. Eh. Ah. Lagay na rin. Lagay na rin. Ha? Eh, Ha? hindi na tulog rin. Tara, ma'am, ihatod di ka, ma'am. Anong igagaw, pre? Dala na rin. Pre, Tindog, ma'am, tindog. si Grace, dala na rin. Bakit nawala na to? Dulog ka na, pre. Isip tayo. Hey. Eh. Dulog ya ba? Wapa ng bayana. Babae, pre. Asan na to? Babae, pre. Kung sino na babae, Pulis pre. balay. Tara, ma'am, tara, ma'am. Tara, ma'am, ihatod di ka sa inyo, ha, ma'am. Tara. Pre, asan babae na to, pre? Nasa motor, pre. Gimulat. Ano yung igsuon? Binawangan mo ng igsuon, pre. Patay ka. Gagaw ko na, pre. Ang sasagaw. Ayan. Ayaw, binuwangan ng igsuon ako. Ang motor, pre. Ang motor. Asan yung driver, pre? Ang motor, ang driver. Nagsaga na to. Ay! Asan yung driver, pre? Ang driver, pre, oh. Ay! Tulog po kapil, pre. Nahubog po. Dili gani ka mo tubag karon. Nahubog po kapil ang driver. Bunala na. Kawasan to na, pre. Asan na igagaw na ako, pre? Igsuon ako. Pre, gagaw zone. Igsuon ako. Igsuon ako. na, pre. Ay! Tara ka, ako'y bahala nimo. Bahala na, relax lang sa, relax lang sa. Inom ba tayo? Inom ba tayo? Kating inom kita ninyo, no? Magiinom ka, tama sana. Inom ba tayo? Pahulay sa diri sa balay na ako sa'y bahala niyo. What's up mga shoutout dahil sa Yamaha Sniper Club Yamaha Sniper Club Team Bansalan. Shoutout sa mong iyo, Mark Carillo, kay Jumer, kay Idan, kay Gisway, kay Billy, kay Butso, kay Chow Chow, kang Giloy, kay Lloyd, kinsa pa itong uban, kalimot ko kay Harold, o kang Giovanni. Also, nakalimot ko sa panahon sa basta shoutout sa Team Bansalan dito. Oh, shoutout ay ko sa taga Marber nga pinakagwapa way lain da si Yukimi Ando og kay Jen Marie Panja, shoutout og kana lang daghang salamat og kay Ivan Anikal, shoutout. Yes, shoutout kay Ivan Nical Pinakalami, Mulutog Kindi sa Barangay Bitaog. And then, kana lang no, ay kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page o pag-subscribe sa mong YouTube channel para Updated ka sa among mga video nga ipalabas. o kana lang daghang salamat.